Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon dahil no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. O karon sa sumpay ning Sigilanon, ang karibal kong lolo. Bida sa gyud mo, oy! Kamu ba? Inyo sa tong gisabot sila nato. Misulti na siya to kay galbo man kay siya nato. Dili gihapon na madawat ang katarungan na tay, uy. Di gyapon. Tay para nako no. Dili gid siya angay magpataka og sulti kay wa may relasyon sa usag-usa. Girespeto nako ang among panagigala og wa na imo labaw pa ana. Kumusta naman ka, Gaw? Okay raman ko gaw. Medyo naapaghihapon ang akong gibati nga kauwaw sa nahitabo gahapon. Buang nga sad ni Renato eh. Nakalitan mo lang ta atong tanan. Wa gani ko magdahom gaw nga mag-iningon adto siya. Mikalit man siya kalikoy. Mura naman hinuon og sagol pangulitaw tung iyas at tubangan sa dagang mga tao. Maubitaw. Mo nang gilainan kung naminaw gaw. Dako tong sayop ni Renato. Wanta to siya mag-iningon adto. Mao nay permina mong gilalisan gahapon og karon ni tatay gaw. Kay para ni tatay, dili man kuno to sayop ay ang gihimo ni Renato. Pero si nanay mo ay nakasabot na ako. Magkatawa man lang tanang tiyo og tiyaw eh. Maglibog kita na nila sa. Usahay si tiyo may masakto. Nya usahay sad si tiya may sayop. Na, ambot lang gaw uy. Wag gyud ko kasabot sa akong gibati ron. Pero sagdi lang gaw. Kun mo ani gani si Renato, prangtahi lang na sa imong gibati. Ingnon gyud nako siya gaw nga dili to maayo iyang gihimo. Oo, bitaw. Sakto gina imong giuna-una gaw. Angay nga respetuan ni Renato ang imong katungod. Nagpaabot gyud bitaw ko niya gaw. Kaya ako gyud siyang prangkahan sa akong gibati niya. Buwangan siya. Ay, kahapon nagdamgo man ko. Nagdream ko. Sumay mo lang gupits. Ano yun eh? Nagdamgo ko kasi lulugur yun mo. Niduaw ko na nato. Sa? Ha? Miduaw siya? Buon sa man, miduaw siya nga buhi pa o kalagnaam sa man. Buhay pa siya, uy. Aw, may nun, pits, may nun. Kuyawan sa tanay mong damgoy. Dakong buhi siya. Dako siyang buhi. Pero, lahi ba? Lahi o mensahe itong iyang dipangayo siya. Buon sa man ay iyang mensahe ni mo, pits. Nangayo ang kuno siya og tabang na to siya. Sa? Lahi yan, lahi. Ngayon sa tabang na to, kay kuno, nagkalisod siya siyang kahintang. Mao ba, pits? Nya, human na to. Kay, lakaw man siya siya. Lakaw siya. Ako siyang gapas. Apas ako siya. Masig kalit noon. Uy, di mo ko napita si mong damgo. Naway mo kuno kagkabot siya. Pero, nasultihan natin ka. Mo tong, ato kuno siyang gapas. Mo na. Murag doon naglibuti pa sa butang Doon na, gyud. Ay, naalagi. Sa akong paminaw siya, no? Si Bako lang, ha? Basin og naa sa kalisod karon si Lolo na mo. Nagkinahanglan siya tatong tabang. Buhi pagyug ka, Lolo, pits. Kani, positive lang ta siya, ha? Positive lang ta. Positive ta. Nagtukong dako pag yung buhi si Lolo ko niyo ni mo. Maintag buhi pa siya, pits. Dako, nagnakong kalipay kung way daotang manitabo niya. Alag ka balaka siya, alag ka balaka. Naay ginuos langit, salig lang ta niya. Buhi pala dito siya. Gusto na ko siyang atimanon, pits. Atimanon. Gusto na ko nga ako siyang ikauban. Padayon lang ta sa atong pagkampo siya. Dunggon lagi ta niya. Pasensya na kay ka, Lolita. Di na ko tuyo. Gusto lang kong masayod. Kung nga nahimo to nimo na ako, Renato. Pasilo ako kung napasakitan ako ang imong kaugalingon, Lit. Ang akong punto, maro yun nga. Gibati rin ko tumang kalipay o garbo nga naamo antong higayon na. Dili na madawat ang katarungan na. Ako mo igihimong sumsuman sa mga tao. Og nahimo kong bati sa mga tao tungod sa imong gibuhat. Lit, giyan ko na ko ang dako na kong sayop.
Ug akong ipanumpa nga di na kato mausab pa. Promise na ako nimo. Nasakitan ko si mong gibuhat rin ato. Og prangkahan lang gid kas tinuod ha. Dili gina mahitabo nga magpakasal ko nimo. Ha? Dugay na ko nisulti nimo ana. Nga kutob ra gid sa higala nga akong pagtrato nimo. Og dili gid ko nimo mahimong asawa. Lit, nakasabot man ko sa imong gibati. Ang ako lang, wa pa lang gyud ko kawad is paglaom. Og di gyud mo wa ang ako paglaom kay makapaabot man ko bisag unsang panahon. Di sab ko mamugos nimo. Ang ako lang nga magpaabot ra gyud ko sa tukmang higayon. Ang ako ra gyung ikatambag nimo Renato. Samtang sayo pa. Ayaw na paglaom na ako. Og pangita na lang gyud og babae nga parehas nimo. Kay bisag unsaon, dili gyud ko angay para nimo. Kamusta na magkatorebiya? Nagtago-tago gihapon daday. Saon nga nakadungog bang kog balita nga ipadakop kuno ko nila ni Renato o ni Junel. Maubitaw ako'y nadunggan kay lagi ko na ba? Kay kauban ka nilang tasyog pepito. Bahala na kun unsa ilang hunahuna oy daday. Basta ako, dili gyud ko magpadakop nila. Kay nahibaw ko nga doon na gyud sila daotang buhaton nako. Ilabi na karon nga nakaposisyon na si Renato sa iyang trono. Abi ni Rebs, sukad ba nga nawa si Gurios Mansyon? Di nabaya sad ko ganahan nga mo trabaho dito. Ay, trabaho lang good. Ayaw lang pagbiya dito aron makapaniid ka sa ilang mga lihok. Naambot lang ay daghad kayong sip-sips mansyon to Rebs. Nawadaan na lagi ko gana dito ay. Mas maayo manggod ng tua ka dito daday. Aron lagi makapaniid kanila. Wa man sab na kapuslanan kung maniid ko dito to Rebs. Saon nga wa namang gusguriyo. Wa na bagga dehibaw kung asa na siya karon. Wa pag gid ay balita kung asa na karon si Greggy. Ay wa oy, wa gyoy nahibaw. Hala no. Asa na day kain taon si Greggy no? Unsa naman day kain taon na hitabo niya? Si Manada kapit nga wa na gyoy balita niya. Bisad ang kapulisan wa gyoy balita. Wa gid nay balita daday kay mismo si Renato. Wa na say interes nga makitaan pas Greggy. Kay abi nimo, may gipakita sila si Tasyo o Pipito nako. Nga kana si Renato, sinagupra na. Ug dili na si tinud-an ang apo ni Greggy. Maubato Ribia? Lagi! Gipakita man ko nila ni Tasyo sa ilang mga ebidensya. Naamang gani hulagway sa dagway sa amahan ni Renato. Ay, parihas yung kaayog naong niya daday. Dako kay agtang niya taas kay suwang. Usa ka hardinero nga ginganlan og si Chofilo Budlat. Uy, si Chupilo? Oh, nakaila ba ka ng pangana, daday? Oo, oy, nakaila kaayo. Silingan man na namo sa una sa barangay Bulingan. Uy, mao ba? Og nahinumdum na ko siyang asawa, si Mimang Budlat. Oh. Ang asawa ni Chupilo Budlat. Ay, mga budlat, giday na sila kaliwat, no? Kung mauna, pwede di ang bawion ni Tasyo ang tanang gipangang ko ni Renato. Kay siya may tinudan ng apo. Di mahibong ang kuno ni Renato ang tanan, oy. Kay sinagop raman kaha di ay na siya. Maunay labing tinuod, daday. Baya, no? Mayo untag may bawaan na tanan. Ug angay sa buntang masayod si Renato bahin ana. Malagmit, daday. Kana si Renato, nahibaw na nastanan. Maunang gibuhat-buhatan niyag sa si Tasyo. Ay, di na mahimo. Kinaanglan nga, mabadlong siya ni anang iyang gihimo. Ay, pitulon gud siya. Kay kundili siya mapitol samtang sayo pa. Basin og makagamot na siya og maayo. Ug hakpon na niya ang tanang katungod sa mga karduval. Pero, to Rebs, asa man karon sila nagtago-tago si Tasyo og Pipito? Kuan. Ay,
Ayaw lang kong kahadlok, God. Dili lagi ko musulti kang bisan kinsa. Gusto unta nako silang istoryahon ba? Kanus ama nimo sila gustong istoryahon. Oh, bisag ugma lang, God. Bisag mga alas 10, kay basin og maminaw sila sa akong tambak. Sige. Balik lang dinhi ugma daday. Makita ta dinhing dapita. Kay ubananti ka kung asa sila magtago. Buisit. Nagpapresyo. Murag skinsa. Daran tubig rin. Nel, ayaw na paglakaw. Kumusta naman ka rin? Nabuisit ko ni Lolita. No? Nagkistoryahan na ba mo gapon rin? Oh. Nagkistorya na yun, Ug iya kong iprangkahan og istorya nga. Wa gyud kuno ko'y esperansa niya. Uy, mau ba? Ginsulto gyud ko niya maayo, Nel. Gingnan ko niya. Nga wa na gyud kuno ko'y paglaom. Nga mahimo na ko siyang asawa. Mau ba rin? Mao na. Siyo na ni ginakon bayana na. Gihagit ko niya maayo. Kung nagtuo ti kali siya nga, sayon ra kay nako siyang kuhaon. Kung gusto ho nako, nga mapukling ang iyang pagkababay. Gusto may unahuna ni mo rin. Nalago kay ato rin ang trabahon. Sagdi lang, Nel. Gamay lang kay kuwang. Kung mabugto na gani ng akong sobrang pailob, makita niya niya ang katag. Kung ako pa ni mo rin, talir ka na. Wa na'y makapalag ni mo kung gustohon yun ni mo sa Lolita. Nanago ni mong tananggahom. Putim ka na, mo na siyang paliton. Hapit na, Nel. Gamay nang yung kay kuwang. Kung di yun ako siya makuha sa santong usapan, dadaanin ko siya sa santong paspasan. Unsa naman sa imong pakulo diha, daday? Baday pakulo. Paminaw o na mo. Kay importante kay ning balita nga akong isulti ninyo. Sige, Nay. Sulti dayon. Pistoy, Felix Dakat. Ako. Nainumdum ka ba atong karaang hardinero nila ni Goryo kaniadto? Karaang hardinero. Mm. Ang hain maadto. Ay katubangkingan lang Chupilo. Chupilo. Wa man ko'y nahumduman nga Chupilo ang pangano niya hardinero. Ay, nakaila ka na, uy. Chupilo. Silingan bitaw na namo dito sa among baryo kaniadto sa Bulingan. Bulingan. Oh, Wa ko'y nakailala, oy. Nga naman yung tahangan naman. kana si Chupilo. Mauday tinudanan ng amahan ni Renato. Unsa? Ha? Unsa gay amahan, Nay? Oh, kalitan Nga, no. ang amahan ni Renato si Sir Binondo man kaha. Ay, dili. Dili to niya amahan si Aning Binondo. Ang iyang amahan si Chupilo Budlat. Sinagop ra na siya sa mga kardubal. Oy, daday. Oh. Naan sa kanang imong pagkamarites. Ngaway basihan. Kabadi ay, maritis gutom. Ikaw sa Felix ba? Magpabuang-buang sa dayang kai. Nagkailang magagkaan ng Chupilo Budlat, gan. Nanamdam ko. Nagkainom magani mo nin sa una na. Tempa, inom. Oh. Inom. Pika, oy. Nga nung mamugos gigan ako, nga wangoy kong kahinumdo mo ng pangana. Pero, Nay, diin man sa kada istorya, ha? Kisa may nagsulti ni mo, ana. Basta doon na nagsulting ako. Reliable source. Kana, muna'y parat. Uy, parat. Muna'y parat sa tanan ng istorya. Nakaparat niyo ba? Parat man ko. Apilide nga. Patuhoon minimo nga. Igol kang mingon nga. Basta. Uy, kumusulti ko sa pangan. Di mo sa gihapon mamutaw. Oh, imon sa mingi una ha? Sa among una ha? Nay, sultihi lang good mi. Naara man na namo ba kung mutuo ba minimo udi? Mao. Basta. May bawraon niya mus tinuod. Ang importante nga gisultihan tamo sa akong nahibawan. Ay, lisod man gud na agud ikalolita be. Sakto jud ka tay, lisod gyud kaayo na tay. awa. Karon magkasinabot ana tay. Lisod kayo mutuo mi dayon nimo nay, uy, nya moingon ra kag basta. Angay gyud ang tanong imo gyud ming sultihan sa pangan kun kinsay nagsulti nimo ana, di ba tay? Mao gyud. Oh. Ikaw ba kanang batasan na niyo ba?
Wagi ayaw lang imong katarunganan ni mo. Wagi ayaw lang basta sana. Ayo. Wata din eh, ha? Oh, unsa? Paminaw, ha? Oh. Wata din eh, makalabang siya nga ni. Libog ko na istoryahan ni mo, eh. Unsa? Ay, bisag unsa man isulti ni mo, eh. Oh. Dayon siya, tuos rin ka. Uwe, di na siya kabang Libog tali mo na. istorya. Basta! Basta! Musulti raw niya ko ninyo. Pakitoon dalangon niya muna ako sa ebidensya para mutuog yun niya muna ko. Aw, mas maayo na ko naka-ebidensya nga ikapakita aron mo tuog yun mi. Kana. Oh, sige. Pero, Felix. naipiro, ha? Oh, sa. Siguro abag yun. Oh. Nga di niya mahimo niya ning... Na, makatawan natin ni Guakita ng ebidensya. Pandol na siya. Sige lang kagkadagma, Felix. Ay! Ikaw ba? Makita raw niya na ninyong kamatuoran. Nya unsa man siyo? Kaon mo kong pancho da. Unsa man kay andam nung kang mulakaw ta. Nakaon ka pancho? Ay, hudal na, Pitch. Di ba, tuon ka na to si attorney. Andam na ko, Pitch. Pero siyo, kaning last lang nako ning pangutana rin mo, ha? Oh. Last na lang yun eh. Sino yung last dun? Mas may na may bahagyog ko. Kana bang, sa unsay imong desisyon karon ba? Gaon sa man. Kung, kana bang, suknaon ta ni attorney sa atong desisyon. Kung sa may imong itubag niya, mo surrender na lang ba ta? Hugot nga akong decision, Pitch. Nga di lang ganoon na mo surrender. Muna'y usa sa atong tuyo nga ato siyang istoryahon aron masabtan gyud ta niya. Ilabi na nga wa pa gyud igkita kun hain na karon sa luluguryo. Kini, pinakalas lang kini. Balik ko na ko. Pinakalas. Di na lang. Puros lang ni last. Ay, abala na siya. Basta kay ikaw, good siyo. Agad lang ko ni mo siyo. Kung mo na, sige. Ikaw lang pasabot ni attorney. Pasabton lang gyud na to si Pitch. Kaya ko mismo mo'y mangunay ini pagpangitan ni lolo. Bala nagwa pa tayo direksyon kung asa gyud nato siya pangita karon. Oy, kadiyot lang siyo. Oh. Tanan siya ka. Sir, dili. Ngano? Hinayon ko ni. At yung lima batihan ta. Murag doon na itaw nga naniid na to. Nakakita ka? Kita nga atang mga dahon sa kalibunan nga ng lihok. Murag naasid na may tago. Diya. Anda mga tumbunal, Pitch. Bunal. Kadiyot. Ay, nakaandam na ko siyo. Atong liputon sa loyo. Tana siyo. Hinay lang, aron di ta mamatikdan. Okay. Anin siyo. Dari ko agi spikasyon. Dinasog ka. Bugbuhag ta. O sige, alerto lang kita. Naglibog yung ko inang Lolita. Kaniadto pa rin siya. Bisag unsa na lang akong maayong gibuhat. Para niya, way bili ang akong mga maayong buhat nga to niya. Ilabi na gyud sa ilang pamilya. Tinuod na rin. Moso na ako nabantayan. Sa tinuod lang, naglagot na bayag yung kayo ko. Pero ako lagi pugnan. Tungkol kay milabaw gihapon ng akong gugma ni Lolita. Bili bitaw ko ni mo rin. Kay grabe yung kayo ang imong sakripisyo nga to niya. Mulan, gibuhat yun ako ang tanan. Pero para niya, way ipik ang tanan akong gihimo. Kunya rin, ano saman? Busugot lang na ika nga, imo pa siyang padugayon? Kung sa tanaw ni Manil, panahon na ka, aron nga, buhaton na to niya, ang niasa kong hunahuna. Agad agirmini mo rin. Kung sa'y gusto ni mong ipabuhat na mo. Pero sa tanaw ni mo, dili ka tamasami ini. O ano masami man. Nga una sa tanan, naa naman ni mo ang taranggahom. Ikaduhas ni Felix ug si nang daday, pabor man sad na sila nimo. Bisag sa pa'y buhato na mo ni Lolita, makuha yun na nimo siya. Imo gyud kong gipaisog nilda. O, kingano rin. Gibati pa na ikagkadlok. Ambot nil, kung si Lolita na gani atong hisgutan, nagihigayon nga maluya ko. Murabag, gamhanan gyud kay na ang iyang pangan. Ay kunaw na nang iyang pangalan rin. Huna-huna nga una kang makadimdim sa iyang kaanyag. Matay nagpanilap na ko sa imong gisulti nilda.
Kung ako pa'y nasa mong dapit rin, why dagang storya. Besag karon. Pwede kaya nato ng himuon ng nasa mong huna. Di ba yalisod pasudlon to sa imong bulsa? Ha? Usara to kaingon mo, mukuyog na yun to kung asa ni mo siya dada. Di na magkakapalag bagay, kunin mo nang masakikiyag ko. Pwede na nakapalag ko. Buang nga gini mo niloy. Ay, Buang nga gini mo. Imog yung gipating ka nga akong dungganda. Aw, basta ako na ko imo pangutanon, buhaton ko na yun ako ang akong ginuhuna karon. Wa may tao, Pitch. Wa bitaw. Duha nga. Mura man gitog tao nga akong nakita. Na, mo diretso lang tawag lakaw. Ato na nato sa turni. Ah, mas may pasyo. Oh, kinsa mo? Lolo Coryo. LG! Lolo Coryo! Lo, ikaw ni Lo? Ay, mapagdool ako. Oh, Uy, come on. uy. Ako makailan ninyo. Lo, ako ni si Tasyo. Ang pinakagwapo ug bugtong ni mong apo. Greggy! Greg! Siyo, marag gigutom ni gini siya. Siyo, marag wa pa na yung magkakaon. Lo, dali Lo. Nay kamuti din eh. Kaon na diri Lo, dali. Ha? Tali, Greg! Sunod na mo! Kaya mo kang pakanon! Usa naman sa gilalisan ni Tiya og Tiyo, gaw. Naglalis na sad sila ng bagong gibalita ni nanay namo gaw. Nga kuno si Renato sinagop ra gid kuno sa mga Cardoval. Kaya ang amahan kuno ni Renato, ginganlan kuno og chufilo budlat. Uy, hala. Budlat. Sa tipangan? Chupilo budlat? O kuno gaw. Kakurat po na napil yung duhay. Budlat yun. Mao may giingon ni nanay. Di naman sa siya ng balita ah. Na ako ni nagsulti niya. Na ako ni gipakita nga mga hulagway nga gikugos pa kuno si Renato sa iyang papa. Sa nag-edad pa siyag 5 anyos. Mao ba gaw? Unya, nakakita mo sa picture gaw. Wa uy, istorya ra ng nanay tanan. Huwag na siya musulti kung kinsa og diin gi kaniya ng balita ah. Wa sad. Tinuod ka na gaw? Nah, ambot lagi uy. Unsaon man sa gudis nanay nga di man musulti kung kinsay nagsulti niya gud. Moingon naman siya basta. Oh, ako unya pangutanon sa tatay og nanay ana ha. Basin og nakailasad sila na pangana. Oh, pangutan ako no gaw. Kung naa ba sila'y nailhan nga chufilo budlat. Ako bitaw gyud unya ng pangutanon. Lo, nalipay kayo may nga nakita ta din eh. Giyon sa manimo nga natultulan mamini mo din eh. Sakto gid ang ilang gingon siyo. Nga wa pa gid si Lolo nimo sa iyang huna-una. Murag wapa gyud siya makailan na to, Pitch. Okay, nagtukong nabta na gini siya sa iyang katikuangon siyo. Kamantay ka na, anang giango-ango na gid siguro ni siya. Giango. Ayan! Greg, gano'n yung kong itampan, Ros. Pangkawa, pakogi ango-ango. Ha? Ug tinaw pa ning akong huna-huna. Kasabot mo? Ha? Unswa? Lo, nakaila pa gyud ka na mo, Lo? Greg. Pibi, Si Pibi. pagklaro ba? Nakailo pa ka na mo. Ha? Kaila pa ko ninyo. Ikaw, si Tasyo, o ikaw si Pepito. Uy, salamat yung taon, Lo. Salamat sa Ginoo nga nakaila pa taon ka na mo. Oh, thank you, Lord. Aray. Si pagtuon ni mo, giango-ango na ko. Sakita sa nimo mo ng paros, Lo, oy. Sakit. Hoy, kamando ah. Yes. Ayaw mo pagtuon sa ilang gisulte. Nagiango-ango ko. Oh, sorry. Naibaw ko sa tanan na kong gihimo. Sibot mo ipasabot, Greg. Nga di tinuod ang mga kanang balita nga nawa ko no kasi mong kaugalingon. Nawa, sa pagtuon mo karon nakitaan. Gani. Gitoyo ra gin ako. Tuyo. Kay naibaw na ko sa tanang mga daotang plano ni Renato. Ha? Nahibaw na day ka, Lo. Ano? Uy, kung mauna. Kay kung mauna, di na mao. Muna nanimahong tapos. Layo pa. Kung mauna, ipapriso na nato sa lato. Ipapriso na nato. Bitaw, Lo, bitaw. Biil. Bill, si Bill. Mura, gito, bitaw, Lo. Ilabi na nga, giangko na ni Renato ang tanan na tong mga negosyo. Gibutang na kuno sa iyang pangan ang mga dagko na tong kumpanya. Naibaw na ko anong tanan Tasyo. Naibaw ko. Dito na ko kita ni Attorney Tarungoy.
Kay Attorney Tarungoy. Ang primero si Atty. Taghoy to. Attorney Tarungoy na Aw, dito na sa daay kagikan ni Atty. Lo. Tasyo. Wala kang magsulti. Marukoy sa nistor nila. Hindi na kinahanglang musulti pa siya. Dito na ko gikan. Dugay may nag-istoryahan ay. Kung ipakita na ko niya sa tanang mga ebidensya nga inyo sang nahatag niya. Ha? May noon ka nalipay kami anang balita. Ayaw mo ka balaka. Na anong ko itambag ninyo? Unsa man lo? What is that? Tambag mo kasi Dr. Rosaruso. Mahalag kinsa, basta kay nakoy isulti ninyo. Ako dyan na. Pero lo. Balik mong duha dito sa prisuhan. Ha? Balik mo dito. Uy. Kaya ako rin may baho aron paggawson ra dayon tamo dito. Pero lo. Sunda ang akong gitambag. Tambag na sada. Sundan niya akong isulti ninyo, Tasyo. Oh. Ayaw pag-gay si mong Kay gahi karbag Ako mong duaon. Akong duaon. Ako rang giduwaan. Duwaan. Si Renato karong higayuna. Uy, hala. Duwa ha, dili duaw. Duwa. Gusto na ko nga manlipaghungon niya siya sa tukmang adlaw. Uy. Nga prisuhon na siya. Ay, BG! BG. Bitaw, Greg! Unya na lang ni mo surrender kung madakpa na siya. Oy, PL. Si PL? Pero lo. Dag ko, oy. Manyo lang kulo ba? Unya rami magpapriso og balik kung pananglit mapriso gyud og una si Renato. Gusto na mo nga makakita nga dakpon siya og ibalhog sa prisuhan o kamong. Barangay long. Yeah. Diba, Pets? Mo gani. Siya man. Pero, wala kay. Kanindot na kanindot. Ako lang gibali. Para kuan kay nauna man eh. Di, may makapaabot nga mapriso na siya. Ganahan ni kay mi. Bitaw. Siya may ganahan mo. Mapriso ba? Kan badakpan na siya. Oo na, mo. Surrender. Surrender na siya. Kamo mo surrender, dili. Siya may dakpon. Naunsa naman mo pagka-istorya ha. Oy, paminaw, ang inyong pag-surrender, kabahin lang unya sa atong duwa. Karon inigabot sa adlaw sa panudya. Magkaamgos rin nato sa tanan niyang gihimo. Karon, kani hindi panghimo karon, nga di gyud mo daog ang iyang mga yawan ong tinguha. Pero, lo, Unsay PL. PL. Pero, lo, kuan ba, una-una na mo, lo, ha? Kung angayan na ba nga mo surrender, me? Kuan manggod, ang importante gud na mo karon. Mao nga, ikaw ang among mabantayan. Unsa man in taon ka, oy, wa mo'y angin kabalak-an ako. Ay, di man ka magtago na itong pipila ka adlaw, lo. Din. Ang life care. Nga kung gipuyan, mawimitabang nako aron nila kong maprotektahan. Ang tanang tao dito, ako nang gikasabot. Ako na silang ipasidanan sa tanang mga panghitabo. Kamo. Life care. Ang buot ba nimong ipasabot, lo? Nga wa day kamulayas adto? Wa kamulayas dito? Wa tasyo. Uy, sayop na itong ilang gipatuon ni Renato nga milayas kuno ka. Gani. Daghan o gibuhat si Renato nako. Kay mismo ang tao ngayon gisaligan aron iya kong hiluan may kumpisal di rin ako. Unsa? Pura kang pare. Daan palagi ko, daan pa ko. Wag yun mabag-o, daan pa ko. Nagplano gilay siya nga hiluan kaniya, lo. Muna. Utang yung tao ni si Renato. Ug mitoon ako sa tanan ninyo gisulti karon. Tasyo, too ko eh. Too ko. Kiki. Nag-revolutionaryo na mga kiki na mga... Kining. Kining. Mo na nga kung gusto. Ugdugan nga ipabot, Greg. Kay pahit na kayo. Sobra na kayo ang pagpaantos ni Renato na to. Panahon na! Ay, kalma lang. Yawan ko, Nadara ko si Mosyon. Panahon na, aron paningilan sila sa ilang gibuhat na to. Kana. Nagkaon na ba ko yung malamoy mo kaniko sarang kapit. Sorry. Minaw. Ako rin may bawi ng tanan. Akong ipaniguro nimo nga hapit na ang adlaw sa panudya. Ay. Kana, makita unya ni Renato ang dakong sayop. Nga dakong sayop kining iyang gihimo. Og, pagabasulan niyang tanan niyang gihimo, lakip nas kamatayon sa akong anak, nga si Binondo.
Di mo mahuman anang inyong lalis, nay, tay? Nay, kagag imong ambahan ay, maayaw kayong manambag nga. Maghilom na lang kuno ko. Kay sakto bitaw ko. Kay kanang imong ba daday, nagpataka ang nagyawit. Ay, sa kapataka, ikaw ba ay nagpataka-taka? Igo na kumisulti ni Diyos tignoon. Unya, wasag ko mamugos kumuto ba mo dili? Okay, di kami mutunin mo. Kay pulos naman ka. Laway. Laway ba? Laway. Oh. Laway naman akong kuan eh. Wa kay ebilisya sa imong mga gipangistorya. Laway ray mo, laway. Abot! Laway yan, tanuong kamoy imo. Ay. May bawraw niya mo. Na, ayaw na mo paglalisbahin, anak, tay, be. Pasagdan na lang sa nanatos nanay kay mao mang ginayang gituhuan. Ay, ang ako lang ba, grabe kay atong pagpakauwaw nga gihimo nato unya. Ato ba yung dungagan sa mga way hinungdan nga istorya? Abe, kinsa man. Ay, padayon. Oh. Dugay kay tanang kapakli. Oh, mara ikaw Di na ka man laway ray mo laway. Hay! Ikaw ba Felix dagat ba? Wa ako magbuhat-buhat og istorya ha. Tinuod lang ako gisulti ninyo. Hilom na day. Oh. Kaya kung ako galing maglagot, pwede na yun. Ako maoy mismo. Magpapreso nimo. Usa! Ibo kong ipapriso. Oh. Hala, sige! Suwaye, Felix dagat. Kay tan-aon ta ka kung makapapriso ka nako. Hala, sige! Suwaye na yan! Ren, Oh, Nel. Ganun dali man ka. Ren. Di ako yung nakuha nga balita. Na ako rin nakakita ni Guryo. Ay, ano siya? Matod pas nagkasaksi, nakitaan ko nun nila si Guryo nga miadto sa opisina ni Atty. Tarungoy. Sa opisina ni Atty. Tarungoy? Oo, kuno rin. Nel, taruhan na. Unsay ko no? Taruhan na. Wa pa din na siguro, di pa din na siguro. Muna'y giingon sa itong mga sakop rin. Nakuha arsab ko nun na nila kanang balita sa laing tao nga nakakita ni Guryo sa opisina ni Atty. Unya, unsa man yung gibuhat ron? Ito na ang mga sakop na to. Mihimo na sila og follow-up investigation kung naapa ba dito sa Guryo. Bantayin ninyo ang tanang lihok ni Atty. Aron masuta na to, kung unsa ka tinuod ka ng balita. Nagkapangutanan lang ko rin ba? Kung si Guryo mismo mo'y miadto sa opisina ni Atty., may posibilidad ka nga naapa siya sa tarong niyang hunahuna. Nindot ka pangutana ha, Jonel. Misanto planos kong unahuna rin. Kaya kung di pa tarong ang unahuna ni Guryo, di yun mahitabo nga mo paingon siya sa opisina ni Atty. Tarungoy. Gusto ka? Mao gani, niklaruha kung unsa gyud ng balita. Basinog. Di katus Guryo ang miadto dito. Basinog, lain katong tiguang. Muna yung mong klaroon rin. Sige, klaruha gyud. Aron dili ta masipyat niya ni. Kung makitaan man ninyong tiguang, ayaw na ninyo siya buhi, ha? Very good advice rin. Ako nang ipaabot sa itong mga sakop. Buhatan ninyo kung unsay akong gimandro ninyong tanan. Matuman rin. Pasilan! Di na ko makapaabot ini. Excited na ko ini. Gusto na ko makikita nga si Renato. Mapalog, presuhan na! Magtiking ko ang gula, magtingkay gula. Kay sobrang na kayo nga akong kalagot. Pagdumot nga ng tawa na. Page, relax lang, relax. RL. Ha? RL. Si Aril? Relax lang. Sigurado nga mabalhog ra gyud na sa prisuhan. Double L! Madupre. Gusto ko karon dayon siyo. Di na ko makapaabot og ugma ulay ngadlaw. Sige lang. Salig lang ta ni Lolo Guryo kay mas nahibaw sa tanan. Labi na nga iyan ang naistorya nga tong may laki kayo nga abogado nga way pilipildig mapildi magani ang yang kliyente siya magpapriso. Email! Sa email. Dili doon sa computer, ha? Sa email. Email! Maulay! Nagpanikad lang yung kusyo. Kay tiyaw mo, huwag yung magdahom nga. Magpakita na to lolo na mo. Timaan na, pis. Nagidungog na gyud sa Ginoo ang atong mga pag-ampo.
Kay muduhan agud kasi man nagkapin sukan nga nawas Lolo Goryo. Dua ka semana. Duha ka semana. Dua ka semana. Oh, Kapin. Nya pakapin sa kadlaw. Nya kayo. Kalit lang siya mibuto sa tong atubangan. More sad magician nga now you see, now you don't. Dua ka adlaw. Unya. Napigil sa kadlaw. Dua ka semana. Unya sa kadlaw. Tuwan zero. Yeah. Pero, nawingig yapon ko siyang tamparos yo, oy. May nun ausa. Pero okay lang kay asa ka nawingig masag ka. Sakit kayo to no, sakit kayo. Sakit, ay, sakit. Bukat nagkamot na si Greg, no? Orne guang baksil ko mo. Mo yan. Pero kuan ba? Praksadom ko naslulugod mo ng bugat ka na si kamot. Pero ay kasusyo, Oh. bahala nagkapila ka niya. Ikaw, may man nagkataparusan nga niya, kapila ka na taparusan. Basta kayo, mapriso lang yun Renato. Kung utukan man na si Renato sa iyang kabuang karon, mas utukan mas luluguryo sa iyang mga pagi. Sigurado ko nga wa gyud dag-anan unya si Renato. Manlipag hunggid siya sa iyang dakong kawaw. Ala, manlipagong! amot. Manlipagong! Murag dinugong! Pero ang pangutana siyo, kung badot lang ba ka, nagkauo itong tawhana? Aw, kundi siya madutlan sa kawaw, sigurado gyud ko nga madugta siya dito sa priswan. Ala! Badot lang magkakauo! Murag itong mga politikos kauluhan! Tapos Manila ang bahang! Ang Davao mag-imbestigar! Basta ang bangag sa ilong. Mana ilami dia siyo. Naghinam-hinam lagi kung may tabo na kanang madutlan si kawaw. Basta hasta tong iyang mga sakop nga murag kaning mga murag irong buang. Katong ilabi na to si Janel. Kita man din ana Janel. Imumig. Mura man tong katong taga GOD. Napali. Sila nang ubana katong bindalo. Lapindalo. Aw, mura na mga piso nga nahumod sa tubig pits nga naslapits. Kinahanglan nga dili na nila kaluyan siyo. Prisuon din sila sa tibok nilang kinabuhi. Kana, mo kinang sakto pits. Aper siyo! Aper! Aper! Happy na kita makahigop ng sabaw sa putsiro ini. Uy, Dili putsiro. nga ko sa balbakuan nila ni Mila. Ingon man sa linatang baka nila ni Sisil. Ugutan niya pag yung adobo. Makahigop na tago sa amin ni Pits. Happy na. Uy, Si Turibs. Toribia? Kauban ni Toribia si ng tatay. Ng tatay. What happened? Hala. Gibisita man tao mga taguan. Mga tiay. Si T.I. Walang tayo daog siyo. Walang tayo daog ka na, ha? Sabay. Asyaw! Ay. Tas! Oy, nang daday. Musta nang? Ay! Ginaw ay. namin ninyaw. Ginaw tayo. Nabikakos ng pigi. Napiit ang puso. Ay, ni agad mitasyo. Kuyog na ko si daday kay nahingawa kayo mininyo. Bitaw. Tinuod na tasyo. Ni ani yung kog tuyo karon kay daghan og gisultis Toribia nako. Gusto ko masayod sa tinuod. Today, nang daday. Nang dads. Turibs. Oh, Nako'y nindot nga balita ninyo. unsa man na? Nagkita namin ni Lolo Goryo. Wala na siya! Wala na siya! Unsa? Nagkita na mo ni Goryo? Oh, bitaw. Unang. Ha? Una ni Sudlo. Asa siya karon? Asa siya? Asa ba? Asa? O ya, kumustahan man in town siya tasyo? Okay na guys, Lolo, nang daday. Wa mo'y angay kabalakan niya. No worries. Time pa una tasyo. Nganong nakaingon man mong okay ra kaayo siya? Ay, naistorya na ba ninyo siya? Kining, ano yun eh? Na-istorya lagi na mo, Toribia. Na-istorya. Sa kang ani. Wala na si ani to na si Juan. Wala, natangtang, kaya karang nag-evaluation. Kining, ma-istorya mo kina mo niya, ha? Na-istorya na mo si Greggy. Si Greggy, na-istorya na mo. Bao, unya. Tarong naguna-una si Greggy, uy. Murag si Randy padayaw, susun. Unya. Tarong una-una. Mabiyidon lang. Ay! Naligas. At siya naman eh. Ana? Unya. Paminaw mo, Toribia, nagdaday. Paminaw das, Karang tagtres. si Greggy, wala gyud maunsa, way tansa. Awa di ay. Normal gyapon ang iyang kaimtang. Ay, may no. Nya kato si nato. Hapit na. Hapit na to siya masiakoy. Gawas ba siya ko'y matutyo. Wala, dubulela. Ay, tapa. Tapa, ragot, tapa.
gisulti pits. O yapit masya ako si Renato. Nang. Ano ni? Dapli ka mo. Dapli ka. Ay, ako lobot, oy. Ay, buanga. Ay, naon sa baya. Ayaw pagpuro. Anang, ang buot ako ipasabot. Si Renato, giduaan rin ni Grigi sa iyang kanang pagpatuyang karon ba? Muna! Kanang iyang gibunghat, nga magdautang og tinunto. Hapit na siya masyakoy, ana! Oy, mauba. Unang, ha? DBS? Di ba siyo? Ay, tinood na ng Dads. Sa gibuhat niya na mo ng Dads. Ha? Ug sa pagplano niya ug dautan ni Lolo Goryo, siguradoon yun na mo. Nga sa prisuhan siya magtingkagol sa tibok ng kinabuhi. Kana! Kana gyud tasyo. Kawas na, no? Mao gyud ay husto kay abusado kay siyang dako. Ay, halanaw. Nagplano gid ay sempatsyon niya hastas guryo. Oh, nanay! Ay, kuya, wala ko eh. Mismo si Lolo Goryo misulti na mo nga nagsugo siya tao aron patumaron nga tambal. Usa! Ha? Ingon anak kasalbay, si Renato ng daday. Uy, hala. Dautan kayo og spirit. Oh, spirit. Ha, dautan lagi. Kuyawa ko day anak. Kuya lagi. Kuya we, Mao nga kamo. Kamo ray among gisultihan ini karon ha. kamu Nang di daday. may blakan niyo mo yung mga spirit. Basta ha, sikreto lang ni Nato kay hapit na mahipos si Renato. Oy, mahipos. Oh, hipos. Tapat. Oh, Ayan, tapa tapa. makaon na gina. O sa to katinood nga anak din na siyang hardinero ba? Hadi siya. Hadi niyo. Oh. Uy, Oh. uy, tinood na nang. Ano ako litrato, na ako picture ha. Litrato. Mauni ang iyang amahan. Nagkugos ni Renato sa 5 anyos pa siya. Oo. Panawang naong kalabatan 5 anyos ha. Mauni naong ni Renato nga 5 anyos. Pero naong Hala! 5. Hala. Sakto gid kay tasyo. Kaila kay ko ini niya. Lo. Silingan gid din na mo siya dito sa among balis bulingan. Uy, Ha? Oh. Aw. Silingan din ninyo siya nang. Oh! Amo din siyang silingan. buha naman. Buhi pa ba ning tawhana hangtod karunang? Oh, buha. Malagmit buha pa na siya. Pero ang asawa ini, dugay ng patay. Hala. Uy. Hala. Nakatultul ka ba sa ilanang? Atultol kayo, oy. Ha? Nanday. Oh, Nanday naman, nang Dads. Oh. Kung mahimo adto na to kinintuhana. Ato ning ipakita niya ang picture. Basin og mahinumdum pa siya ning litrato ha. Oh, bitaw. Nagkugos ha? Ganun nagkugos ha? Bitaw. Murag yung si Rantad. Rantad. Nagkugos og karang intraksa. Hala. Kinsa man taon ng mga tawhana. Basta kayo ako. Kailan ko na. Tapa. Ay, tapa na Tapa, ha? sad. Wa problema na tasyaw. Ha? Tabangan tamo. Oh. Kanus ang magusto ninyo nga mahimamat ng tawhana. Yan. Ay mo ugma na yun lang. Ugma na yun. Ugma. Tomorrow. Tomorrow. Bring Bono. Gusto rin ako siyang mahimamat kay dako kay siya og katabang karon. Aron mahigmata si Renato sa kamatuoran nga sinagop lang siya sa among pamilya. O kamo. Kamatuoran nga di malalis. Oh, sige. Makita taong bisag mo sayo taglakaw. Di man kayo na layo ang bulingan. Kuyugan tamo dito. Hoy. Hello. Salamat kayo, Nandanay. Yes, salamat kayo. Ako gi mga ipasaylo ni Mudong na to sa gibuhat sa akong anak. Wanay kaso, Noy Felix. Kwan, doon na ko'y ihangyo ni mo, Noy. Unsa man ka na, Renato? Bahay ni Lolita. Mhm. Mo yun ba Noy, nga akong pangayoon ang kamot sa imong anak? Okay kay ko anak dong, uy. Wag kay problema. Dako ra kong kalipay, kung ikay mahimong bana sa akong anak. Salamat kayo, Noy Felix. Pero si nang daday, okay ba sabka siya? Wanay problema sa daday na to. Okay na siya, uy. Wanay libog ang akong asawa. Libog ko naman ang dalang utok na. Anak na dan anak. Bitaw, Noy. Kanang nahibaw, magubang kamo ni nang daday. Niagin mo na ako pabor. Mao nga, nagusalamat gyud kay kung
nagpasalamat kay ko ninyo, Noy. Pero ang problema, Ragod, ang inyong anak ba? Dako kayong questionable kung muyon ba ka siya nga ako siyang pangasaon? Kana. Maugay dakong pangutan na. Pero, sultihan talang ka sekreto kung unsaon ha, dong na to. Aron sugton ka sa akong anak. Unsaon na ko, Noy? Minaw ha. Bisitahi lang yun siya, Pirmi. Unya, pailob lang yun kag maayo. Ingon anak mo sa kukaniad to. Kana to daday, ma'am siya na kinaiya na. Palaya siya siyang anak ko eh. Dugay, sige kong gisugot ang daday, pero sa kadugayan, sugot oy. Hangtod nga, kami ginagkadayan, unya, gikasal. Pero, kuan mo Noy, taod-taod naman kong naninguha ni Lolita God. Pero hapit mo gani, siguro mo usa ka dekada. Hangtod karon. Pero may siyang balibad na ko. Ay, naamang ko kay kompetensya sa una. Si lolo nimo og kadtong karibal nga si Tasyo. Pero karon wa na, wa naman. Solo naman nimo na akong anak. Bitaw sab no? Mao nga jutay nga pailob lang gid to. Sigurado lagi ko. Ikaw gyud makatag-iya sa akong anak. Sa tinuod lang, Noy. Di lagi ko kapaabot og dugay ba? Gusto gani nako, ugma dayon, kaslon dayon mi. Bisag ganun sa. Kay kun kami ang kaslo ni Lolita, Noy. Tibok lungsod yun akong imbitahon. Mag-asal ko 500 kabuk baboy. Ha? Usa ka gatos ka baka. Mo'y akong lapaon. 10,000 ka manok. Akong aslon. Daghang isda. Mga seafoods. May ito idalit sa ato ni mga bisita. Ay, pastilan! Kadako din ang hikaya na to, no? Siyempre, Noy, siyempre. Huwag ko na'y pinaka-special nga adlaw na mo ni Lolita. Gilang. Sige lang na ito. Magsabot unya Miss Daday. Amo nang sabutan daan, ha? Aron masiguro ginato nga ikaw gyud og si Lolita maogi kaslon. Kana. Salamat gyud kay Noy. Kaya ko isaad sab ninyo. Kung ako mo mahimo ninyong umagad, di gyud mo magmahay nako. Kay hatagan ta mo inyong mansyon nga bay, ha? Mansyon. Naamoy daghang katabang ug hatagan sa muog dakong savings sa inyong bangko. Ay, salamat! Salamat kay dong na to. Noy. Actually, dong. Kalma. Bisag di na mo hatagan, adako na mo kayong kalipay nga, ikay gyud mahimong bana sa mong anak. Kay sigurado gyud nga, imo maging sa panggaon. Siyempre kayo ni Felix. Sigurado yun na, nga maputos yun sa akong gugma o pagpangga si Lolita. Agay! Kay ako man yung ihatag niya ang tanan. Sa tanan ko mga katigayunan, ibutang yun nako ang iyang pangan. Ay, salamat! Salamat kayo na to. Salamat kayo. Isan mong kukunin mo. Ano, kalitan mo lang din eh. Mga, konoy, ayaw ka bala ka. Naibaw ko nga, wa mo mangayo nako. Ako ning kabubuton nga, hatagan yun tamo og mansyon. Sakyanan o uban pa. Dagang kwarta. Mo'y akong ihatag ninyo aron makapalit mo bisag unsa pa'y inyong gusto nga inyong paliton para sa inyong kaugalingon. Pastilan! Kalami! Kumusta naman ka, Gaw? Okay naman ko, Gaw. Naalagi usahay nga makahinuktok ko sa mga panghitabo kon nganong naingon ini. Ako sa bitaw, Gaw. Hangtod karon di gyud ko makatuo. Labi na nga, doon na kasi mana karon sukad nga nawa si Greggy. O wa na gyud siya hikit eh. Mao sa ginay sagad nga musantop sa akong nauna, Gaw. Sa tinuod lang, Gaw, no? Nag-ulgi ko sa mga panghitabo. Ang mga tao nga atong gisaligan kani adto. Nadismaya kayo ta. Ilabi na nila ni Tasyo og Pipito. Unya karon. Wala na to ikita si Greggy. Giming ako silang mga pakatawa, Gaw. Parehas gyud ay tagibati, Gaw. Di ba yagid lalim nga bation taog kami, Gaw. Pero unsaon taman, di gid matugkad sa atong hunahunat kung anong nahitabo niyang ingon ini. Murag dili ko makatuo hangtod karon. Nga nahitabo ni Gaw. Sagdi lang, Gaw. Itugyan na lang gini nato sa Ginoo ang tanan. Og iampo nato nga unta si Greggy kun asa man siya karon. Walang untay daot ang nahitabo niya. Mao gyud ay permi na kong giampo, Gaw.
Manghinaot ko nga unta, makita na siya. Og naalang unta siya sa maayong kahimtang. Ren, Oh, kumusta, Nel? Saan balita? positive rin. May mga hulagway nga ito nakuha. Mhm. Siguro yun ang nakita sa CCTV. Ngamiyato sa opisina ni Ato Rita Rungi. Unsa? Ug matod pa sa mga saksi nga akong nastorya rin. Hmm. Nakailagyod ko nun sila ni Goryo. Ug sa ilang nakita, mura man kuno og normal ra gyud siya nga miadto sa opisina ni Ato ni. Mao ba? Kung mao na, mao na'y seryosohon. Ug hatagan ninyo og pagtagad. Kinahanglan nga pahugtan ninyo og maayo ang inyong trabaho, Jonel. Dita angay mo kumpiyansa ini. Mao bitaw nga amo gining gisubay ug maayo rin. Kay wa gyud mi mahimo ining balita. Kung tinuod na nga normal na siguryo, pangitaan ninyo siya. Kung asa siya karon magtago. Di mahimo nga inyo siyang pasagdan. Mao gid among prioridad karon rin. Siguro agin na ninyo, Jonel. Ug ang mando nga kung makakita mong nindot na binta, mas labing maayo na inyo siyang patyon sa way pagduwa-duwa. Mao nay akong orders tong mga tao rin. Kinalang palawman pa ninyo ang imong investigasyon, Jonel. Palawmin eh. Ug pagbutang kanunay og extra precaution. Gusto ko nga limpyong trabaho. Ay kabala ka rin. Sundo na ko na ang tanan mong gitugon. Kinahanglan gyud. Kay kung masipyat tanin ng kalakiha, Jonel, sigurado yung maimpas ng tanan ini. Ilabi na kung tinuod ning balita nga normal ra di ay siguryo. Mabito na ipirmi na akong ginuhuna rin. Ikaw nga nasayod na sa tanan. Ibaw na ka sa husto ni mong buhaton, ha? Ikaw mo'y akong gitahasan na ini. Pero masulbad na to ng problema, ha? Makalawam ka rin. Di yun ako na si Piaton ang tanan mong gisugod ako. Sige na. Buhata na yun. Diin ka bagikan, ha? Pirmi naman lang kang wa mo tungha sa mansyon. Ay, Wa ka mo tungha. tungha. Wa magkadagita na ko si Renato. Ayaw pagsalig. Nga wa ka pangitaa. Hindi ka mo tungha. Nagtungha. Ang imong katungdanan mo'y atiman na. Tungha. Nahibawan ba yung daghan kayong gipang usab nga rules and regulation dito kay bawa ka sa rules and regulation. Ambot ni ba? Patakaran. Ikaw kabaw ka. Patakar. Kung di ka makatunga og duha ka adlaw, Oh. pulihan ka sa imong pwesto. KBL. Ano ba siya? KBL. Kilos ang bagong lipunan. Ay. Ay! Okay na ko na, Felix. Maobitang. Wa na ko ganay mo report dito. Tungod kay, nagkang kay nausab sukan nga nawas gurya. May ikaw ba? Oh. Nga naman ko. Ayaw gunag ipasangil. Mo respeto tang Renato. Kasi may bagong tag-iya ron. Siya na may hari-hari istanan. Oh. Mau ganing, wa na ko ganahe. Ang sabay sa Renato nga, di makaganahan. Naibawa ka, daday? Nga kitarang pamilyaha ang iyang gipalabi sa tanan. That's not true. Man! Let's down. That's a lie. Sa di tinuod ko down. Buto mo sa di tinuod, sa buta ka. Ay! Uy, kita'y pinalabi sa tanan. Ha? Kita say, abusado kayo eh. Labi na yun ka. Hoy, ako pa yun. Hoy, Felix Dakat. Ha? Bisag tangtangon pa ko niya karon dayon. Okay lang yun ko. Wala sa ko plano, mabalik dito ay. Ikaw ba? Unsa ba kinitabo ni mo, daday? Abot ni mo. Naunsa man ka? Ano mo ko? Kinsa may nag-away ni mo nga, maluod magkakalito. Ay, pangluod. Ay, pangluod. Luod. Ngano mang di man ko mangluod, ha? Basta. Wala ko ganahe nga mabalik dito. Kung mangita man ganin ako sa Renato, no? Na siya nga, di na ko mo trabaho dito. Hoy. Minaw ha. Pag hinay-hinay anang imong desisyon, Ano ba? naapatay daghang istoryahan. Sa beto estudyahan ko do. Naapatay importante kayong sabutan. Na, minaw ha? Kay nindot kini akong ibalita nimo. Nindot kini. Sigurado yun. Ha? Manindot unya ang atong kinabuhi. Og di ko gusto nga mabalibad ka sa akong isulti nimo. Sa banday mo isulti dako. Hala, lahusa! Lahusa nagsulti kay ron mahumanta. Ayo say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni
Emmanuel Nadila Sakol, ang karibal kong lolo. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.